Sumoto. Nga after adtong tagpo namo ni Neil, wala ko yato dayo ni Mig sa moa. Instead, nagmotel minduha kay mitukar tawon ang silo sa kagon. Naawa yun si Miguel adto na panghitabo kay ingon pa niya, buntiso na lang daw ko niya. Aron wala na daw ko'y kawala. Kay basin mo balik pa daw si Neil na pod og imbargohon ko siya. Amaw kayong lakihan. Ako siyang giingnan nga hilom. Gusto ka masukob ang kasal si mong manghod kay syempre kailangan na panagutan ko nimo if buntison ko nimo. Tapos imong manghod kay kaslono na biya. Nagtingsa ira ang Mig sug niingon nga boss, ako alang ka. No other man could touch you and get you from me. Ingon ni Mig in between sa mong mga acrobatics na. Super hot kaayo ihang mga dampi na kiss from my forehead, lips, to my nips, down to my pussycat down. I was not responding to what Migs said. Kay nabuang ko sa mga kiliti na ginahatag niya sa kung tibuok kalamnan. Makabuhi kayo kalag. How Miguel brought me to paradise. Hingon pa siya. Lami, boss. Do you want more? Pangutana ni Mig sa dihang gisuyop na niya ang tanan na kong dupa. Og nakapasulirap tawon sa kuwang mata. Shems kayo. Wala jud mahimutang akong lawas og nag-form na gyud og arc ang direction sa akong balakang. Gumikan sa mga sensation na gihatag ni Mix. Ako siyang giingnan. Boss, please. I want you na. Wala ko kapugong sa akong sarili adto. I saw how Miguel's lips form into an arc, indicating ang kasimpatiko siyang smile. Gumikan sa akong gingon. Huwag nihongong siya sa kuan na. Tell me first na kuwar ka. Kuha lang. Huwag wala na ilain. Ako siyang giingnan. Ikaw lang mang yun, boss. Huwag wala na ilain pa. Mura pod ko og batang paslit na sunod-sunuran siya gingon. So of what I said, ang smile ni Migs kay ngiting tagumpay kayo. Every time maka-feel ko na murang nagsalos si Migs yun. Kay bedscene acrobat dayon na among pahinga. Naging lamas na and always part na sa mong relasyon ni Migs ang acrobatics ganap namo. Hingon pa niya, mas lami pa daw among exercise duha kaysa ang mag-adto siya per sa gym. Kalokohan kaayo tawhana lagi. I'll admit po that I am totally crazy in love with Miguel. Kinsa bagod ang dili mabuang saya. Na for me, he is the best boyfriend I ever had because he always pampered me and give me the best service I ever wanted. Sa matongas paglabay sa mga adlaw sa relasyon namo ni Mix, makaingon yun ko na murag roller coaster ang tanan. Why? Because I had mixed emotions way back then up to these days. Na ang kalipay every time na i-surprise ko na niya during sa mga important occasions sa mo life. Though sometimes, dili na mo mas-celebrate exactly on its date yun, gumikan sa kalakaran siyang trabaho. Nga people first before their self. Bayan muna bago ang kanilang sarili. But he always make sure na mas-celebrate na mo either in pre or post-celebration. Isa sa surprise na gibuhat ni Migs ang sa time na gi-celebrate na mo among first anniversary. I couldn't imagine maabot mi ni Migs on 1 year na straight yod o walay bulagay na hitabo. At that time, he gave me his second prank love style. Giprank ko adto niya nga naa daw sa lay operations. So dili madayon among plano na mag-travel me outside lang sa mong hometown ko. I felt dismayed adto na time. But guess what? Giate kara ko niya.
Giprank na pod ko sa kanahan kay buntag pa lang ato, naabot na siya sa balay. I was surprised at na time kay mga 6 a.m. pa lang. Naan na may gakanta sa kong kilid dapit. I thought it was my ringtone from my phone. Pero si Migs man di ay, nga nagdala-dala pa og gitar og sayo pa kaayo ng harana, nga mismo sa sulod yod sa akong kwarto. Ulaw kaayo na makita niya akong haggard kay nga face very early in the morning pa lang. Kaya wala pa hilamos, walay toothbrush o walay panudlay. Gosh, oy. Naapa ko sa higdaanan manggod adto. As I woke up, because of his melodious and husky singing voice, I saw his gigantic smile while he gladly and excitedly said, "Happy 1 year, boss." Naulaw kay ko adto kay haggard akong face lagi nga gikan pa natulog. Naulaw pa kumutingog kay basin na nimaho kog bango. Bitaw. He also brought cake and flowers that time. Kaingon lagi kog ka-sweet ba sa kong boss, oy. Lami kay sa feeling ang akong na-feel na gugma from him. It may sound cliche, but gikiligid ko, ug akong mataad to, for sure kinag-heart-heart yun. Kung makakutsaba yun si Mig sa akong pamilya ba, basta na siya kalit lang na surprise buhaton, kay wagas yun pod. Ug nadayon yun among travel adto ni Mig sa among first anniversary, oy. And that time, mura na pod mi og nag-honeymoon. Kung mapil makog otro og pageant and the judge would ask me if what was my unforgettable and best learning experience in life. For sure I would answer as, it's Miguel. Learning to open up my heart and choose to love again. After the painful experience was the best learning experience I had. Every pain is worthy if the exchange of those pains would be my boss, my Miguel. Every experience I had with him is the most special and my favorite of all. I love him. That's certain. Og syempre, aside sa kalipay, kay nasad may mga kaguol og pagilakila. Labi nag mag-away ni Migs kay OA pod kayo ko. Mangaway ug una, mukalit og kalami, labi nag-bombarded me sa mga paperworks, mga trabaho na labas na sa pagtudlo. Apilan pa sa mga students namo na badlungon nga magpasa og modules. So stress sa work and sometimes, si Migs akong madumbulan sa kasabot. Maybe because nagsalig ko that Migs loves me and he always pampered me. So I know nga awayon man ako siya, pero di ko niya matiis. Ang tinuod, dili ko niya matiis kaya unsaon na lang iyahang mga acrobatics expedition. Lol kayo. Bitaw. And most of all, dili malikayan ang mga away-away o selos-selos sa mong relasyon. I could still remember adto nga before ang kasal nilang Sol og Chan, kaya nag-away mi ni Mix. That time ang good, kami adto ko sa karinderya nilang Sol, kaya naghatod ko sa mga printed champagne glass o ref magnet stickers na hinimo sa akong kauban sa trabaho ug mao ang wedding souvenir nilang Sol and Chan. Gichat ko ni Sol nga sa karinderya daw may magkita kay na daw sa daw iyahang kuya dito nga nagbilyard silang bilyaran. Giingnan ako si Sol na mag-anha ako og dili magsaba siyang kuya na mag-abot ko. Excited kay ko. Pero pag-abot na ako gisapot yun ko sa kong nakita ba. Kay nakita na ko ang usakayang lady na todo landi kay Migs. Kauban ni Migs nagdula ang tulos sa iyang mga subordinates na police officers og nakaila na pud nako. After nako gihatag kay Sol sa mga souvenirs, kami adto na ko sa pikas pwesto na mao ang bilyara nila. Ug didto, I saw a young lady na naghatag sa elimno nag-i-order sa mga kauban ni Migs. Gidol niya si Migs. Mikunid siya sa bukton, dala tunol og usa ka bottle of beer. Sabay ingon, nga Kuya Migs, beer o ako? May bagting yun na akong dalunggan sa akong nadungog ug sa mga kamot sa girl nga nakagunit sa bukton ni Migs adto. Sa mukha malagi adto na maugyod ako naabtan sa pagsulod na ako sa bilyaran.
Mipasalipod ko sa lalaki nga nagtindog sa otobangan kay naminaw ko if unsang itubag ni Mace girl. Wala pa man siya kakita sa kuapod. Misingkit ako mata kay mitingsi raman ka ng Miguel while gidawat ang beer o gisad nga bago niya giinom ang beer nga. Beer, rye, ako ang love. May papaut-paut pa ang girl sa tinubagan ni Mix na mura baog ng luod. Nice. Sa muka maligi kay gisungog pa sila sa mga kauban ni Mix. Nasuya yun ko ha kay wow ha, may pa love pa. Ug sa dihang nikalit kog ingon nga, ako o ang billiard. Modyo na ingon ako galit kay Mig sa dihang abtik na ko miduol siya ha gumikan sa kong kasuya og pagsalos. Giling ko niya adto kay abi siguro niya og si kinsa na ang mikalit og kapyot siyang bukton. Nakatan-aw pod og kalit iyang makauban og pati tong love. Ug nikalit lag ingon tong kauban ni Migs nga, "Oy, the bossing is here man di ay." "Hello ma'am." Gi-smilean ra na ako ang kauban ni Migs. Umibalik akong attention kay Migs. Then sa babae na pod ko mitan-aw. Na-feel ni Migs akong kalagot mong abtik ko niyang giagbayan sa baingon. Dapat babae pangutana na. Siyempre ikaw yun kaysa billiard may boss ay. Gikusin ako ang kilid ni Migs og napaagay siya. Katawa kaya ang mga kauban na pulis nga gatambay pod sa bilyaran. Mulakaw ng datong babae but bago pa siya makalakaw kay gipaila ko ni Miguel. "Ay, love, si Ma'am Anday nimo. Girlfriend na ako. Boss, si Lovelyn. Bagong tawo nilang mama og papa sa karinderya." Pagpaila ni Migs sa moando ha. Kaya naman pala love ang tawag ni Migs kay name gyud ay niya. Naghilaw si Love sa kuha the last smile. Then she excused herself na mabalik na daw siya sa iyang trabaho. Dili ko gusto mag-judge but syempre babae ko. And as a girl's instinct and feeling, I can sense that she liked Miguel. Pero gi-ignore na ako to na thought sa dihang taod-taod lang kay naabot ang papa ni Mix og pagkakita sa kuha kay giduol ko gipansin ko niya. Nigreet pug ko sa papa ni Mix. Actually, open na pod among relationship sa family ni Mix. Plus factor ang pagiging BFF namo ni Sol. Mong dali ra ko na-accept silang pamilya. As a matter of fact, birth date ni Migs nag-i-introduce ko niya siyang angkan and he informed them na uyab ko niya. Sa kapila na nga na occasion silang Migs and Sol na present yun pod ko. Basta wala lang ko gikabisihan pod sa life. Very accommodating and so kind ang parents ni Migs yun nga ma-feel na ko na palangga ko nila ug mura ba og parte na ko silang pamilya. Walay sama ang kanindot sa mood na open yun among relationship ni Migs sa among bawat pamilya. Sa moto nga paglakaw atong babae og nabisi na pod ang papa ni Migs. Unya ang mga kauban niya na mga pulis kinagdula-dula og ilahan na. Mikalit ra kog ingon kay Migs na muli nako. Nagtimpi ramanggod ko sa kong gibati nga kasuya kay Migs kay syempre naa iyahang papa pa ug maulaw pud ko. Ningon si Migs sa ko nga nganong muli naman dayon ka. Maya nagod uli boss. Dere ra ta kaon. Ihatod ra ti ka. Tubag ko nga muli nako kay naglagot ko si mo. Kung wala ko naabot, dili na ko makita sa kong mga mata nga mismo nga naanaday kay pa love. Tubag siya nga, unsay love good nga, love man gyud ay hangalan. Unya bag-ong trabahante man nilang mama ug papa diri sa karinderya boss. Tubag ko ni Miguel, ngalan gani na niya. So dili na ka mahago mangita og laing endearment kay ngan pa lang. Sweet na o klaro kayo na apil ka nga ginatrabaho niya. Unya ikaw naman, tam-isa sa mong smile no. Ganahan pod ka na gimasima si mong bukton mong todo smile kay ka. Ambot lang jud ba kay mitukar akong kasapot adto na adlaw. Pila na kahigayon nga na ako'y makita nga nagalandi kay Migs pero lahira ato na time akong gibati na kasapot. Hingon si Miguel, "Boss,
Love man to di ang pangalan pero dili na ko siya love. Ikaw ang babae na dili love ang name pero love kayo na ako. Ayaw na siya silose kay ni katiting wala ko ganahay siyang paghimas kay imong himas ra kong paborito lagi. Tubagpod ko, borit nimo. Ayaw ko pag-atik-atika Leo Miguel kay klaro kaayo na wala kami iwas o giganahan pud ka. Basin ganahan jud ka na siya na pud imong himuon na flavor of the day. Mong ganahan ka magtambay diri sa bilyaran. Nasuko na hinuon ko gisamot siyang giingon og milakaw ko. Abtik na ko ni gawa sa bilyaran. Mihapit ko sa karinderya og nagbabay ilahang kasol. Misunod si Meg sa kuha og nasya sa akong likod while nagapananghid ko ilang sol og siyang parents. Nagpaalam pa siya og apil siyang mama na ihatod ako niya maong maglakaw siya. Wala na lang ko miimik bisan naglagot pa ko. Paggawas na naman duwa silang pwesto, miadto mi siyahang nakapark na motorcycle kay abtik rapod ko nga midiretso og lakaw ug wala ko misakay siyahang motor. Mitokar yun akong topak at bitaw. Sige kong tawagon ni Migs pero wala yun ko naminaw. Hingon siya nga, "Boss, hali na ba? Sakay na. Hiatod ta ka." Mo na ingon ni Migs while ginasundan niya ako ang pagbaktas. Nakasakay siya ana sa motor while ako kay nagbaktas lang. Oo, buangon yun ko adto na time ba. Gihinayan rin niya agpadagan niya ang motor, kanang makasabay ra siya sa speed sa kong lakaw. Ako siyang giingnan, uli na dito ko, dili ko masakay si mo. Adto na dito si mong love. Hotda na imong smile dito og pagpahimas og todog yun. Mura kog buang nasigig ingnon ato si Mix. Pero, nikatawa na siya og niingon, nga ka-cute nimo magselos gyud bosoy. Hali na ba? Kay gipanan-aw na ta sa mga tawo. Naaron mga students nimo makita si mo dito. Sige gyud. Naundang akong paglakaw sa gingon ni Meg sa pan-realizing nga basin tuod na ay mga students or parents na ko nga makita sa akong kalokohan ba. Mong abti kong mihunong og nagpara og kasakyan na tricycle. Pero, nikalit ra pug ingon si Migs na, "Salamat kuya pero dili ni siya mosakay." Mo na ingon ni Miguel sa driver na mihunong na sa kong tungod unya gigunitan ni Migs kong kamot. Milakaw na lang pud tawon ang tricycle driver nga nagpalingo-lingo ba. Unya ang buing na Miguel kay gialsa man kako ana niya kalit ba o gipasakay ko siyang motor. Buing kaayo kay sa tangke pagyud ko niya gipasakay kay dili man ko mosakay unta. Maong sa tangke ko niya gipalingkod yun. Ingon si Migs nga sige paglihok-lihok yun aron madas magtakaron. Dili biya ko mahadlok mamatay. Total, you're with me man pod. Magkauban ta hangtod sa kamatayan. Seryoso kay nang ingon ni Migs while gipadagan niya ang motor unya magsige man kog tangka og naog kay ka-awkward man gud pod nga na ako sa tangke nagsakay. Unya wala man siya backride. Kami ra gyud gitan-aw sa mga tawo nga nakita sa moa. Kalokohan kaayo si Migs. Niingon na lang ko nga sige na, mosakay na ko. Magbehave na ko pero please lang. Sa likod ra ko nimo kay ulaw kaayo ang gipatangki ko nimo pero wala kay backride. Evil smile kaayo ang reaction ni Miguel while gihunong niya ang motor niya og mibalhin ko siyang likod. Ang ahak na Migs kay wala ko gyatod sa moa kay gidiretso ko silahang balay taon. Walay tawo ang balay nila kay naaman silang pwesto. Hingon si Migs, unya na uli kay paulian sa nato ng kainit si mong ulo. I'll prove na ikaw ra kung gusto na maghimas ako. Kalit lang ingon ni Migs pagkahunong siyang motor na og gibitbit yun ko niya pasulod silang balay hangtod siyang kwarto. Bisan pag magpumiglas ko kay useless ra kayo sa mga galawan ni Migs. Kay nadala ra gihapon ko niya. Wala ra gihapon ko kabalibad. Labinag nagsugo na siya gihimas na pod sa kuwan tibok lawas. Og
aptik na gilamian ako ang gibati. Maglagot man ko, pero nadakpa na pod niya ako ang kiliti. Ug didto, nag-acrobatics na pod mi sa sulod siyang kwarto. Wala na ako kabalibad yod when I felt his hardness towards me. Lahat siyang migs kay nalaksi akong blouse siyang trabaho ug perti pang isiha sa kagwang. Ako siyang giingnan, buing ka. Gilaksi man nimo akong blouse. Ingon ako nagkalit kay Mig sa dihang nabati na ko ang ex ako ang blouse. Ingon si Miguel, weak imong blouse boss, pero sagdira na. Palitan na rata kag bago, ug padayon ta, kay nag-standing ovation na si Junior Boso. Tubag niya dalatan-aw niya siyang bunan. Gisundan ako iyahang gitan-aw, ug nakasmile na lang ko. Pagkakita niya na murag naulian ko sa kong kasapon, kay abtek na po niyang gitakop akong lips, ug gipadayon iyahang gibuhat. Buingon kaayo kay gialsar ako niya o gipapilit sa door while push and pull iyahang gibuhat sulod sa akong pagkababae. Nakapulupot akong tiil siyang baywang while nagunit ako mga kamot siyang neck. He supported my weight by holding my back using his bare hands. Hapit na yun mosinggit si Migs o Captain Barbell kay murag yung barbell kung dalhon lang ko niya siyang acrobat. Nakapagawas yun ko sa kong kasapot, pinaagi sa makusog. Namo. Ahak yun si Migs bitaw oy. Ambot nga nung dili man yun ko kabalibad dayon pag mo under na iyahang acrobatics style ba. Paita aning alipin sa gugma bitaw. Pero wala pa na kontento ang Migs o gidala na pud ko sa bed. Nagpinadogi na pud siya ag barako until milingkod na pud siya o gipalingkod ko niya siyahang bunan. Letting me to drive him and reach the highest peak. Of course, same as before, gipauna na pud ko niya pagawas. Bago niya gipagawas iya. Outside gihapon kay lisod pod binlan ko niya siyahang mga binhi ug mabuntis ko, which is wala pa sa mong plan duha na magka-baby. After sa mong gymnast ni Migs ug nag-CR ko, I found out nagidalaw na day ko sa kuang binulan. Kaya di ay grabe akong kasapot kay menstruation na di ay nako pero wala pa lang kagawas. Because of Miguel's palami na acrobat, kay migawas ang red tide. Pagkabalo ni Migs kay happy kay siya, nagyutruhan kog tira. Kay napasulod niya tanan ni handugan. Naway pagpugong kay pag-ana manggod nga hinos nga dili ko mabuntis. Isa ang calendar method na ginamit namo sa pagkontrol aron dili magbunga among mga acrobatics ni Migs. Ingon pa si Miguel na dili man yaki boss, kay permero pa man. Dili pa kusog ang agas. Ato ganing katihon aron makagawas gyud tanan, kay mao nang gisapot ka, kay wala nakagawas ang tanan. Rason ni Migs kaniadto sa dihang giingnan nako siya na dili na pwede, kay tama na, kay naa na ako ang binulan. Sa mga taong after sa mga acrobatics duha, kay misulod si Migs sa kwarto ni Sol ug nagkuha og napkin adto para ihatag sa kuha. Nagkuha pa siya blouse ni Sol para isuot sa kuha pero wala na ako gisuot, kay mas prefer na ko ang magsuot siyang t-shirt. Hingon si Migs, okay na ka? Naulian na kasi mong kasapot, boss. Ingon na ni Migs dala suot niya siyang t-shirt sa kuha. Amaw laki haligi. Ako siyang giingnan nga hilom dira. Bantay lang kaan ang imuhang pakig-flirt ha. Makita pa ganito kag utro na magpahima sa laing babae kay ti manager ihatag yung ti kalargo sila. Tubag si Miguel. Ouch. Ang sakit naman kay panghatag mang gyud ay ko. Wala mang good ko makig-flirt ba?
Sala ba na ako na may hitsuray mo uyab? Siya manggod ang midool og milikay man gani ko no. Beer gani akong gipili kaysa siya ha. Pero kung ikaw pa to boss, bisan pa pila ka beer to kay ikaw yun akong piliun oy. Kay unsaon na lang makahubog kay ka. Mura kag tanduay. Habang tumatagal, lalong sumasarap. Ako siyang giingnan, nga ba yun ni mo Miguel. Nagmamaaray agi ana yun ha. Basta kay iwas yun. Ayaw yun ko pakit Miguel, nagbinuangan ko nimo kung dili ka gustong magmahay. Wala biyagyoy aso nga makumkuma. Tubag siya nga. Swear, dili ta ka binuangan. Dili ko mag-cheat. Di man inga, ikaw lang yun. Tubagpod ko, nga dapat lang. I-sure yun na. Mismile ra siya o gibira ko niya dalahag sa kuha. Tapos gitaod na po niya ang hook sa kumber. Wala na ko adto nagpapalit og new blouse siya ha. Kay basin matingala pa silang mama paguli na ko. Nalahi na akong sanina paguli. Ako na lang gitay-tahi akong blouse nga nalaksi kay na may pantahi silang mix pod. Nag-prepare na pod si Migs para mo duty kay panggabi man niyan duty. And after na mo pangaon, humanyag prepare kay mao pa pod ang time na miuli ko. Bago pa siya mag-adto sa lang station kay gihapit na lang ko niya og hatod kay wala man ko magdalagod ato nga time sa kong motor. Nag-commute ra ko adto kay nahadlo ko na basin mga buak ako mga dala na champagne glass na souvenirs ni Sol siyang wedding. Sa mga to nga miabot sa ng adlaw sa kasal ni Sol. Everybody was so excited to see the gorgeous bride and the good-looking groom sa dihang after silang church wedding kaya may proceed na ang tanan sa reception. Happy mi nga magbarkada adto na makita among amiga na malipayo na yun. After pod siyahang pila na ka-failed relationships. Promoted na gyud among amiga. From Miss to Mrs. Si Migs adto kay dili na nako may hap sa mga tudlo kung kapila ko niya giingnan na stunning daw akong kagwapa. Nakakataba sa heart yun iha mga appreciation kay in some way ang akong pagpagwapa kay Dan especially for him ba. I love it when he saw me as beautiful as the flower blossom inside the church. And I love it the most when he stared me like there's no other beauties in the world. Nakakaganda sobra iyaha mga titig. Though I know it all along na dili ko anak kagwapa. Kay average ra gyud ako ang beauty. Ningon pa si Sol sa mga to nga perfect couple kay mo ni Kuya Bash. Gwapa na maid of honor og best man. Ningon pa yun si Sol nga, basta kuya ha, si Ana imong permanent flavor, and dili nakamotikim pa og lain nga flavor. Kay if magpabadlong gani ka, ipahurot yun akong pasirit ang tubig sa fire truck nilang Christian nga pasirit sa imuha, aron mabalik kag kabuotan. Di ba lab? Dugang istorya na ni Sol siyang kuya nga nagpalaban pa siyang habi na si Christian. Swerte kay ko to have a very sweet and genuine friend like her. Sa mong magbarkada, si Sol yod ang very sweet and genuine person. She's a simple woman with good values in life and a true friend. That's why makaingon kog daghan kayong nag-love siya. Of course, that includes me sa kadaghan nga nag-love siya. I love my amiga. Ingon po na si Christian nga, ayag ka bala kalab, kay magiging permanent bossing na lagi na imong BFF sa imong kuya. Mismile ra po si Sol og Mig sa giingon ni Christian. And I thought that day would be perfect and happy lang yun since it was my BFF's wedding. But my mood was tarnished kay nakadawat ko og tulo ka picture ni Migs with another girl. The first pic ay si Migs nga naay kay istorya nga girl. Nakatakilid ang girl maong di maklaro ang nawa. Second pic ay nakasandig ang ulo ni Migs sa may couch. Then ang kamot sa girl kay nakagunit sa cheeks ni Migs while ang kamot ni Migs kay naa sa paa sa girl.
Og ang ikatulo nga picture kay ako ang gikalgutan. Kay nakatakilid si Migs and kakiss ang girl. Shems kaayo kay nakatindog og kalit sa kong gilingkuran. Nana ko sa sulod sa reception adto og nag-start na ang games para sa newlywed couple ato. May gani kinahuman na akong part na maghatag og speech ug magkwento sa love story nilang Sol and Christian nga nakadawat ko adto og mga pics sa messenger. Wala ko kay sa sender. Dali kay ko adto nga nakatindog kay mga og CR ug dali rapod kong nagunita ni Migs nga naa sa kong tapadra. Nangutana siya kung asa ko adto. Pasikreto ra na akong giwakli iyahang kamot ug wala nako siya tubaga. I know nga wala ra mabantay akong behavior adto kay halos sa mga mata sa audience naaman sa lingaw na bridge of love nga game sa newlywed nga couple. Naginahinay ra ko gawas sa reception para moadto sa CR. Dito kami adto sa isa ka kwarto nga naa akong bag nga nakabutang. Kay duhaman ka rooms ang gikuha nilang Sol and Christian para ang isa ka kwarto magamit privately sa mga mag-retouch o makeup and so on. Sa mga to nga after nakugkuha sa kumpanyo kay medyo teary-eyed naman gud ko. Kay misulod kog CR og naglingkod ko sa bag. Pero wala ko nagamit sa CR ha. Lingkod lang sa nakasarado na bowl og nakatutok lang sa mga picture nga gisend sa kuha. Gitawagan ako ang sender to confirm kung kinsa siya. Pero wala ko niya tubaga. Gichat po na ako siya. Then nag-reply sa kuha na dili daw ko niya matubag kay free data daw siya. Mong chat na lang daw siya mag-reply og concerned citizen ra daw siya. Kabalo daw siya na uyab ko ni Migs and deserve daw na ako makaibalo kung unsay ginahimo ni Migs kung wala ko. Mura gipika sa kong heart adto. Nawasak ang 100% trust dayon nako adto ba. Pero bisan ingon adto akong na-feel na I tried to stabilize my emotion kay kasal sa kong amiga. I don't want to become agitated and be the reason of spoiling my BFF's mood of happiness. Dayon nadungog na lang nako nga niingon si Migs while naginatok-tok ni Andor sa CR nga. Okay ra ka boss? Unsay problema? Nakadiha sa sulod boss. Siguro kay wala pa yun ako na control akong emotion ug maog yun pod ang pagtungha ni Migs. Gigawas na ko siya adto ug ako siyang gipangutana nga unsay pasabot ani. Gipakita na ko sa iyaha ang pictures na na-receive na ko sa messenger sa dihang direkta ko nga nangutana siya. Tubag si Miguel nga kinsa may nag-send ana si mo. Mabaril yun ako nang magpatakag send ana si mo ba. Nasuko man po dayo na siya hinuon og galit pa. Ako siyang ingnan. So sa imong reaction karon, meaning ani kay tinuod jud ni. Got shit ka sa kuha. You cheated on me. Ayaw pag i-blame ang sender ani. Kay magpasalamat pa gani hinuon ko siya ha. Kay concern siya sa kuha. Gisend niya ni aron makahibalo ko nga parehas ra kang nil. Dako nga cheater pod. Hingon si Miguel nga ayaw ko iparehas o i-compare sa mong ex ha. Nasuko na gyud pod hinuon siya. Hinay ra yang istorya but may force gyud ang tone siyang voice. Di mailahan nga nasuko siya. Siya pa hinuon ang may gana nga masuko karon. Ako siyang gingnan. Kay ngano, dili ba tinod ha? So unsa man di ay pasabot ani ha? Nasuko pod ko. Syempre. Magbangga yun mi sa mong kainito ha. Ana gyud among senaryo adto na time ba. Dayon tubag si Miguel nga, boss, believe me. Dili na mao si mohang pagtuo. Humanon lang nato ning kasal ni Sol. Afterwards, let's settle this. Okay?
May kalit siya og kalumanay dalagunit sa akong abaga. Pero ako siyang giingnan nga let's break up. Magbulag na lang ta. Magbulag na ta karon. Mo na ingon ako niya instead dalawakli siyang mga kamot. Aksyon ako mula kaunta pero gipugngan ko ni Mix. He blocked my way sabay sabi na Dili ko masugot na magbuwag ta. Walay buwag nga mahitabo. Paminawas ako. Si Lovely ng babae diha boss. Og nakainom miadto sa akong mga kabrad na may kalitra na siya og tungha og mitapad sa kuha. I never kissed her. Siya ang mikiss sa kuha og kalit lang jud kayo. Sumoto nga pag-ingon nako nga makigbulag nako ni Miguel. Wala gyud may sugot si Miguel. Dayon, mikalit lang og luhod si Mig sa kong atubangan. Dala pataas siyang kamot. Namura ba siya og nanumpa sa katungkulan gani? Og mingon din siya nga, sumpa man boss sa ngalan ng aking trabaho. I never cheated on you. Kung makita nimo ang picture, nakasandi lang akong ulo sa couch kay naglabad akong ulo adto. Ug muuli naun ta ako na maopoy pagtapad ni Lovelyn sa kuha ug nakigistorya. Siya ang mikiss sa kuha. And swear, miiwas ko bago pa man mag-abot amo ang mga ngabel. Nakainom ko. Hubog kay ko ato. But naapagihapon ko sa wisyo. I know what I am doing. Kabalo pod ako mga kabarad na kauban ako sa bar ato. You can ask them if you want. Dugay pod ko na wala milihok sa kong gitindugan ug mitutok ako siyahang no. I can see man po the sincerity of his words unto his eyes. Ako siyang giingnan, she really likes you. Pagkumpirman ako sa giingon ni Miguel, ug mitindog og kalit si Miguel. Gikan siyang pagluhod ug giduol ko dalagunit sa akong cheeks ug gisad. I know, pero bisan gamay, wala gyud ko na-attract siya boss. Wala ko'y rason para cheatan ka. Kay naa na si mga tanan boss. Professional, bright, guwapa, buutan nga maldita, selosa gamay, sapoton dako. Pero pinaka-loving and caring ug driver pa. So unsa pa man akong pangitaon god. Dili ti ka ikambyo kay Lovelyn or kinsa pang Lovelyn nga moabot sa akong life. Kay ikaw ra ko boss. And I was moved. I am touched by his words. Nakatawa ko nga nasuko siyang impression towards me. But generalizing what Migs said, I know nga deep in my heart na mituo ko siya hagyot. Dili tungod kay na blind ako sa kong pag-love siya, but because my heart says the veracity of his words and actions. Si Migs ang klase na guy na dili maayo sa words. Kay gani, maihap lang sa kong mga tudlo kung kapilar ako niya na ingnan og I love you. He always said na dili man siya maayo sa pulong, but always niya ipa-feel o ipakita how much he truly loves me. Og that time, nakita na ako og na-feel yun na dili siya gusto na mawala ko siyang life. And because of what happened, mitukar na pod ang pina-quick nga pinadali nga style ni Migs. Og nag-acrobats mi kadali. Mga 5 minutes ra pad to without touching our faces aron dili ra masira ako makeup. Ang ako ang pagkababay ra iyahang gitarog yun within 5 minutes na pinapaspas nga pinadali na palami. 5 minutes kay very quick ryod among gibuhat. Kalokohan laki halagi. Hadili pa alkansa. Siya nga pod ko kay human masuko, maglagot kay musugot ra pod. Heist, mabuang ko kay Miguel. Sumotong may balik mi sa reception nga anaabtan na mo kay pagpangaon na.
Gipangita yun in tawon mi ni Sol og Christian. Makatawa ko sa mga titig ni Sol sa kuha. Kay mura ba og scanner nga from head to feet yun ko niya giscan og totok dalaingon. Niadto mo ni kuya sa kwarto no. Don't tell me nga giunahan mi ninyo ni Christian gamit sa kwarto na dapat honeymoon unta na mo. Katawa aligi na ako adto og tubagon unta na ko siya nga. Paano mo nalaman, Bash? May tama yun ka. Pero wala eh. Isa pikas kwarto man mi ni Migs nagpalami o pinadali nga stylan siya. Dili sa kwarto na gimito nilang Sol og Christian after their wedding reception ceremony. Ulaw po naunahan na mo sila gamit sa kwarto. Lol kaya. Sa pagbalik na mo sa reception ni Migs ug nakita na ko si Lovelyn kay naa na pod siya. Appeal siya sa mga invitee sa pamilya nilang Migs and Sol kaya wala na ako makontrol akong sarili na dili siya tutukan. Kung nakakamatay lang ang mga titig, dugay nang natumba si Lovelyn sa kong staring look siya. Bitaw. Kabantay si Migs sa kong aura. That's why he hold my hand sabay ingon nga. Let's settle everything after sa wedding ni Sol ha. For now, feed your tummy first. I stared him back and miagrir pod ko siya hanggingon. Nahuman yun ang wedding ato nilang Sol o Christian na bakas sa nawong sa mag-asawa ang ultimate joy and happiness. Dili na mo makita ang kakapoy silahang mga faces. Nahuman nga wala kabalo ang mag-asawa na ang ilahang best man o maid of honor silang wedding kay hapit magbulag. Pero nag-quick palami style radyod sa kwarto na tapat silahang room na gamiton. Perte bitaw to na moment ko. Unforgettable to para sa kuha. Sumoto nga ang sunod na hitabo kay istorya ni Migs sa Lovelyn privately sa karinderya. Walay tao adto kay wala sila mag-open since wedding day biya ni Sol. Gipaadto ni Migs sa Lovelyn para istoryahan og darong. Ako naman kay nagtago ra sa my kitchen. Wala ko miatubang kay Lovelyn kay dili po ko gusto na makapasakit sa kong kapwa babae. I let Migs handle the situation and I want to listen po secretly silahang convo. Hingan si Lovelyn, nga sorry Kuya Migs. Daghan namang god akong nainom adto og nagduwa mi og truth or dare sa akong mga igagaw. Ikaw ang gitudlo nila sa kuha na ikis as part sa kong dare nga challenge. Wala ako kabalo nagipicturean day ko sa kong igagaw. Unya gisend pagyod kay Ma'am Andy ay. Oo. Crush ta ka Kuya Migs kay dili lang kagwapo pero maayo pod kay ka sa mua nga mga trabahante ninyo. Pero wala pod sa kong intensyon na makaguba og relasyon. Mao nay nadungog nako adto sa rason ni Lovelyn sa pakig-istorya ni Miguel. Ay no nga daghang butas ang rason ni Lovelyn, isa na diha ang dili mi magkaila siyahang ginaingon na pinsan. So nganong sendan makog picture pinakalit na dili man mi magkaila og dili mi sok mid friend. I know also nga kabalo si Migs ana. Ang pulis pa biya iyahang atikon siyahang shallow nga reasons. Kaya naman, wala na ko matingala na gisisante ni Migs si Lovelyn. My heart was moved sa statement nag-ingon niya kay Lovelyn adto nga. Sorry kay Love, pero sugod ugma, last na imong pag-anhi sa karinderya. Manhil na ka ugma para sa pag-claim si mong last na sweldo. Sorry, pero dili ko gusto nga maka-feel og discomfort akong uyab about this. Bisan wala man yun na hitabo. Dili ko gusto na kada manhi kog karinderya or bilyaran namo. Makauna-una siya og dili maayo. Dili ko gusto masira ihanda contrast sa ko. Dili ko gusto na masira mi og magbuwag mi gumikan sa iba. Salamat sa imong paghanga sa ko. Pero love kaayo na ako kung uyab. Wala na ilain pa. I hope klaro ni si moha og masabtan nimo akong buot pasab. First time na ko na-experience nga makadungog sa lalaki how he fortified his love for me bravely.
Gumikan sa gistorya ni Migs kay nakahilak yun tawon si Lovelyn og niuli siya nga nangayo og sorry gyud many times. I felt pity for her kay syempre babae pud ko. Pero the world is so wide to quest. I discern nga makakita ra siya og another Miguel po that will love her deeply. Kanang Miguel na walay tag-iya og matawag na iya gyud. Pag uli na ni Lovelyn kay migawas na ko sa akong gitaguan ug gisungog na ko si Migs nga nakaistorya og lamion kay kabalo man ka nga naa ako nga naminaw sa imuha mga puret ug atik-atik. Then ako siyang gikatawan. Hingon si Miguel, hananapod ka ba? Wala ko magatik-atik ha. Tinood to kong giingon ba? Naluoy na gani ko kay nakapahilak og babae na dili ba ako ganahan nga naay bae nga maghilak sa akong tubangan. Kay ingon pa bitaw ni Robin Padilla nga ang babae dapat minamahal, hindi pinapaiyak. Tapos maingon pagyud ka nga nagatik-atik ko. Nagpanlod-luod pod ang panuhak. Sa mga tong gidol na ko siya, ug with all the sweetest gestures I had, I hugged him. Gigakos na ko siya ug give him a smack kiss. Ug ako siyang giingnan, thank you for loving me truthfully, boss. Mismile na si Mig sa kuha og then giabot niya akong lips. Dayon he kissed me. Kanang pinachula kayo. Wala pa siya matagbaw sa kiss lang o gipasanding na pod ko niya. And yes po. Tama imuhang gunahuna. Nga nahitabo na pod mi. I can't resist Miguel's moves manggod. Idungag pa na love pod kayo na ko siya. Sa mga to nga nagpadayon ang mga relasyon ni Miguel na puno sa ups and downs. Normal. Kasi I know nga part sa relasyon gyud ang dili lang kalipay permi. Pero bisan pa man nga magsige mig-away ni Mig, saludo ko siya ha. Kay once init o gisapot ko, dili kay ko niya tumpangan. Pero na lang, kung sobrahan ako ka-OA kay kalitra ko anak niya og papilit sa haligi. Tapos romansahon din niya. Bangon lagi. Our palami activity ang pinaka-ultimate na pahungaw namo ni Migs. Every time mag-away yun mi. Hangamong awayan? Time and chika babe niya. Siyempre as man in uniform, dili malikayan yun nga na ay magsigig landi siya. Idungag pa na lamion siya o itsura yun. But never miabot sa point nga nasakpan ako siya na mo reply sa mga chats or landi sa laing babae. Napaganihigayon nga nakarasyan siya sa anak silang major ug magsige pa yung chat ang babae siya. Sige siya gi-invite kay lagi birthday niya or birthday siyang papa or aniv siyang parents so guban pa. Kasalang ipagbigyan ni Migs to siya o gipauban pa yun ko niya. What I love Migs the most kay open na siya sa mga nagalandi siya sa ko. And he was proud to introduce me sa miskan kinsa pa man that I am his girl. Bisa na ay nagalandi kay Migs, but I am happy to say na so far, wala pa niya gibuak o gibroke ako ang the contrast siya. Kabalo ko siya mga SOCMED account and even his password. Sometimes nag-change me og mga phones and so far, naman ko'y mga mabasa na mga lumalandi sa boyfriend ko. But I let it pass na lang. Because I believe, nga once ang laki gani mag-cheat sa imuha, bisan pa man unsaon na nimo og remind, at di man og higugma, that wouldn't be enough sa mga uwagon, og di kabalo makontento. Giprove ni Miguel sa kuha, nga dili tanang pulis sa lawahan. Dili tanang gwapo, kay hangol og palami and multiple partners. Dili tanang lalaki, kay V-card lang ang habol. There are really men who will love and accept us no matter unsa patong past. Basta ang heart na mopitik. Love is really a promise and once it is given, it will never be forgotten. 24 months of being with Miguel was a wonderful adventure. My life has been a wonderful journey since he came along. He gives colors to my dull life.
Miabot yun minimig sug 2 years na walay bulagay nga nahitabo. Moto na mundo ha, kay mag-away pero di maghihiwalay. Magkakatampuhan pero walang bitawan. Basta kay no cheating dyan. Until sa maibot ang adlaw na wala ko kasagang yun, kay nanginahanglan ko og dakong tabang adto na si Migs lang ang tanging misulod sa una-una. Fresh pa kaayo ni sa akong mind na experience. Pauli na ko adto for my duty nga naay checkpoint sa may beach and resort na unahan lang sa school kung asa ko na-assign. Nakapangutana pa ko ato sa nakasabay na ko nga driver kung naabay dakop. Tubag pod si kuya driver nga dili man ma'am, checkpoint raman. Kay checkpoint raman, sumilabay pod ko. Pero nakuratan kay ko kay gipingataan ko og lisensya o rehistro sa motor. Na ako'y lisensya syempre, pero ang rehistro ang problema. Kay expired na ang rehistro sa akong motor o wala pa na ako malugaray og renew. Naimpas na day na ako ang motor. Ang nakapait pa yun kaya mga pulis nga nagdakop kaya wala ko'y nailhan. Mga baguhan siguro sila kay mga looking young pamanggod sa akong pananaw. Upa to sila kabok adto nga nagtindog nga gipadaplin gyud nila akong motor. Iimpan daw nila akong motor kay expired na daw akong rehistro. Gidalas daplin ako motor o gipasulod pa gyud sa resort. Mura kog naawa adto nga gisundan ng usa ka police officer ug akong gihangyo. Ingon ko nga, "Sir, dili pwede mahangyo, sir. Naman ko'y rehistro gyud og magparinyo man ko ugma, sir. Wala lang na ako malugaray pa gyud rinyo kay nabisi lang gyud ko sa trabaho ba. Unya wala na ako mapansin na expired na di ay ang rehistro, sir." Nitubag ang pulis nga, "Sige ra ma'am, sa amo ang head lang hangyo ana." Tubag ko nga, "Asa di ay inyong head, sir? Basin pwede ko makahangyo." Tubag po ng pulis, nga naa sa sulod ma'am. "Sige ra, ubanan rata ka siya ma'am." Nasa kong may na pagdili yun na ako mahangyo ang head sa mong dakop kay tawagan na ako si Miguel. Misulod ko sa maong resort ug pagsulod pa lang nako sa room, nagitudlo sa pulis. Kay mibulaga na sa kuha ang malaking itcha prank nilang Sol og Chan. Kusog kayo ang syagit ni Sol nga itcha prank. Happy 26th Mansari sa inyohan ni Kuya Bashi. Og taod-taod lang, kay mi play dayon ang kanta nga Marry Me. And my heart was beating so fast sa dihang migawas si Miguel out of nowhere lang. Og siya yun ang mikanta nga duyog sa giplay na Marry Me. Nikanta siya while hinay-hinay siya nga miduol sa kuha. First stanza ra iyang gikanta ug ang chorus. Dayon, miluhod na siya. Gigawas niya ang ring sa bulsa siyang pa. Og iyang giingon ang mga magical words nga, "Boss, gikan pa sa day one that I courted you. I know from my heart na ikaw na ang babae na gusto na ako makauban habang buhay. Og maging inahan sa akong mga anak. Willing ba ka na mudala na sa akong apelyado, boss? Na i-push na sa next level atong relasyon. Will you marry me, my boss?" I was teary-eyed nga gihapak si Mig sa bukton yun. Mag-propose na lang gani siya, ipaagi pag yun niya og prank. Nakulbaan ba ako kay abi na ko unsa kadako akong multa nga bayaran sa LTO. What a prank love style yun niya lagi ba? But though giprank man ko niya, I won't deny the excitement and happiness I felt that day. Kaya naman, o gitando yun ako siya o ako siyang giingnan. Nga syempre, 101% nga super willing, my boss. I will marry you.
Lami kayo ang pahiyom ni Migs nagisot ang sing-sing sa kong ring finger. Mitindog siya o gigakos ko niya sabay ingon nga happy 26th mansary to us, boss. Love is indeed beautiful. Migs proposed to me atong May 26, 2022. Before pa ang first wedding anniversary nilang Sol ug Christian. Murag lucky number yun siguro na mo ang 26 pa. Because that day was also our 26th mansary. 2 years and 2 months na miadto na time ni Migs and still counting. Nihirit pa dayon tog ingon katong officer nga police nga nag-impound kunoy sa motor nga okay ra ba sir? Tubag pod si Migs nga okay kayo. Salamat brad. Sumoto nga pagkagabi na ana. Migs and I inform my family nga magminyo na minimix. Happy kayo si mama nako. 29 na biya ako. Og makaingon ko na very fulfilling ako ang youth og singlehood journey. Kaya naman, sa mga youth out there, please, do not rush sa kaminyoon. If possible, enjoy sa ninyo inyohang pagkabatanon. Uyab-uyab lang sa God o kung wala may uyab, then chill with your friends or barkadas. While naga-chill, tarong po og eskwela. Do not gamble your future. Life only comes around once. So chill and have fun while pursuing your dreams. Do not rush things. Because time will come, nga when everything is ready, you will achieve what your hearts desire. This coming August 8 would be another chapter of our story. Miguel and I will be getting married this coming August 8, 2022. We choose that day because 8 signifies eternity. We hope and pray that we could have an everlasting of togetherness. He and I, for eternity. If mangutan na mo if kaslon ba ko na buntis, well, dili ko buntis as of the moment. But hoping and praying that soonest, makabuo pod unta dayon mi ni Migs para makita namon duha ang amo ang little Miguel o little version, ang binhi sa monggugma. Ako si Ann, soon to be Captain M's bride. Ladies and boys, mga higalag igagaw igisuon, tungan tag ingon, sana all.